usab na mo kaniadto. Natingban ikaw sa kasakit, naong mong masulupon ang mga mata mong matahog, nga nahimong luhaan tungod sa pagkamatan pagawala. Sa imong anak nga bugto, ikaw nagalakat nga mahingawaon, kauban ni ining mga babae, tunay mong kauno sa lunganan o sa kadalanan. Siya pangitao, ang nabanhaw nga Diyos sa kamatayan, nagmadaugon, wala ninyo hulong-hununga. Ang inyong pagpangita, hangtod sa takna nga wala ninyo damha ang pagsugata. Karon mibanos na ang dakong kalipay o kimaya, nga si Jesus na banhaw o nagpakita. Unsa kasadya ning talan-awon, kining pagsugata ay hitabo nga talagsaon, na nag-awit ang mga aniles nga langiton, busa binuksan kining mantilyang ito nga nagtabong sa kanhing lawong mong masinakiton, nga karon maya og malipayon, itutok mo kanamo kining imong mga mata nga matahog, nga ania kanimo miduyong sa dakong kalipay ug kamayaan nga Dios. Busa kitang katawhan karon magmalipayon sa pag-awit ubang sa mga nilas diha sa pag-ingon. Regina Cheli, Cheli Letare, Alleluia, Alleluia. Regina Cheli, Alleluia. Kia